The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments are devoted to silent prayer. We have the privacy of your priesthood, the option of rebound or confession, the recovery technique, if necessary, to ensure the filling of the Holy Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. So in preparation for our study, let us pray. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again, of assembling ourselves together in listening to your word, in obedience to your word. We are living here in this country where the laws of the divine establishment sustain the freedom to worship, to assimilate the Word of God, and again be given the opportunity of accelerating in our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. So may we be challenged to concentrate on these critical things, that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Once again, we are here in our Bible study through the YouTube. Alert, clear, with a clear mind, sana ang atong pangisip, gipabuhi pa kita, tungod lamang kini sa kaluoy, sa gugma, sa kortesiya, o sa grasya sa Dios. We don't deserve it, we do not earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Now, we're going to continue sa atong paghisgot niadtong problems in life. Mao man kini ang uluhan sa atong tema ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, where we can derive a lot of doctrinal principles out of this discussion. So gikinahanglan ang imong concentration, your focus on the things we're going to take up. So unas tanan, atong himuan og paglabas, review of what we have already discussed in the past lesson. Let us review these 7 categories of categorical problems. Now, 7 man ni sila ka mga bahin o kategorya sa categorical problems. Una nini mao ang pagkalinga nato gikan sa tong kaugalingon ug sa ubang tao, distraction from self and others because of us, our arrogance, tingali murag dihay mga reaksyon unya tungod usab sa ubang mga tao.
ubang mga higala, mao kini ang nagapalinga nato sa atong concentration sa pagpadayon sa atong pagtubo espirituhanon. Kung nasayon ni taon saon pagpatubo espirituhanon, mao ang pagsunod sa mando sa pulong sa Dios diha sa 2 Peter 3:18 nga nagasulti, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon kini atong kalag, pinagis pagpakaon nini sa pulong sa Dios. Kaya kanunon sa atong kalag, mao man lamang ang pulong sa Dios. Matthew 4:4, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Busa sa atong pagpadayon sa boylo, sa mao man atong gigamit nga pulong boylo alang sa spiritual momentum, sa atong pagpadayon, pagsibog ngadto sa unahan, malinga kita kung tungod sa atong kaugalingon, naay mulihok ng mapahitason, pagka-arugante o sa disturbo sa mga paglinga sa ubang mga tao. Mao kini ang una nga kategorya sa categorical problem. Number 2, fear and other emotional problems. Ato naman ang gisgutan. Kining fear, nagpasabot kini nga there is lack of thinking under pressure. Wa kay maggamit tungod kay wala man kay gana lagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay wa man kay nakatunan, may hinungdan nga ang kahadlok muhari diha kanimo sa imong galamhan, nga dili man na mo ikabubuton sa Dios. Kay sala man kanang kahadlok. Mo kana ikaduha, fear and other emotional problems. Number 3, rejection. Kung isalikway ta sa atong mga higala, atong mga hinigugma, mao kanang ikatulo, ikaupat ang death or dying, ang pagkamatay. Suliran man gyud kaning pagkamatay, di ba? So mao kini nga imong atubangon kini sa imong pagpadayon sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Mao kini ang mga categorical problems. 7 kini. Unya mao katoy upat. Ang ikalima mao ang timing. Kinahanglan ang timing pagpahiluna sa tukmang higayon sa timing sa Dios, because God's timing is perfect. Man's timing is lousy. Kanunay gyud kaning sipyat apan ang Dios ang iyang timing perfect. Mao kanang ikalima. Ikaunom mao ang promises versus integrity. Mga saad batok sa integridad, ang imong pagkahalangdon, integridad, pagbarog sa imong kaugalingong baruganan, imong pagkahiluna niya. Unya ang ikapito mao ang imong kinaiyang makasasala and fragmentation of trends, kaning pagkabungkag na sa atong kinaiyahan, kinaiya, the trends. So mao kana ang 7 ka categories of categorical problems. Now, ang pulong sa Dios, Bible doctrine, becomes real to our life when we apply. Nabi tayo mando sa Dios, be doers of my word, not only hearers. So Bible doctrine becomes real, tinuod sa atong kinabuhi kung kini atong gamiton. Kung gamiton nato sa ngadto sa mga sirkumstansya sa atong kinabuhi. We have to be doers of the word, not only hearers of the word. But all of this depends upon our volitions, decision. So it's a matter of choice, gihapon. Ikaw lang ang giagad sa Dios. Buot ka bang mahimong mananaog o buot ka bang mahimong pildiro sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Again, we have to
metabolize the Bible doctrine that we take in. Ato kining inuntalang atong gamitan sa Bisaya nga galing. Ato bang pagkaon as analogy, pagkaamgid sa atong gikaon nga kanunon unya atong tunlon nya moadtong kana sa atong stomago nya kini galingon na kana aron ang paggaling na niya mo na kanay mo himo nga mao'y kusog kalagsik sa imong lawas. Well, in the spiritual realm, mo ni kalagsik sa imong kinabuhing Kristohanon. So again, we have to metabolize the Bible doctrine that we take in. Otherwise, it only stays in our mentality as gnosis. Diba sa ako nang gipa tinaw, gipa klaro nimo nga ang doktrina o pulong sa Dios nga imong nadungog musud sa imong left lobe wangad bahin sa imong hunahuna o mahimo ka ng gnosis, Gnosis, gnosis mo kanay knowledge understood matud pa kana sa in English, knowledge understood lang ug wa kanay validity sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Kaya ngano, knowledge understood ra. More sama ra ka na sa imong na ibaw-an, nakatunan sa eskwelahan. Sa gitudlo sa imong magtutudlo, imong maestro. Sa universidad ba, sa kolehiyo ba, sa high school ba, mo kanay knowledge understood. So, dili kini magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi until imo na kanang tuuhan, dawaton, o imo kanang hagupon, nga angkunon, then mahimo kanang ginaling na. Pulong sa Dios na ginaling na, o na metabolize na, o mo kanang process, sama sa process sa atong pagkaog luto. O kini, imo namang gituuhan, nagaling na kana, o mo balhin na kana sa tuong dapit sa imong hunahuna. Your right lobe nga mao sa Grigo nga pulong mao kana ang kardia. Kardia means ang imong heart, ang imong kasing-kasing, dili ni kasing-kasing nga naga pump sa imong dugo, dili kana mao. Ang kasing-kasing biblically speaking kanang imong right lobe sa imong hunahuna. Ug mahimo na kanang epignosis, above, over and above knowledge. Therefore, it's no longer knowledge but it becomes wisdom. Kaalam na. Ug mao ka na ang magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Now, diha sa 2 Timoteo 1:7, ang pulong sa Dios nagasulti sa in English, God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Sound mind. Hapsay o kanang ingnon ta tinuod nga pangunahuna. Matuod o linaw nga hunahuna. So when do we acquire a sound mind? Ang pangutana. Kano sa man ta panag-iya og sound mind? Well, when we take in Bible doctrine inside the divine dynasty, ayaw kalimot, kini mahimo lamang natong Kristohanon sud sa divine dynasty, sud sa royal palace of every believer. Ug kana anaa sa atong alimpatakan. The divine dynasty is right there in our mentality. Kay the Christian way of life is a mental attitude life. So we have the power of God from the Godhead, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. O gikan kini nila, kining maong gahom. We have the power of the Word of God. Kaya ang pulong sa Diyos, anay gahom. Minumdum ka ba sa kanunay natong ginabat-bat din The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic
of thoughts and intents of the heart. Mao kana gahom o gamhanan ang pulong sa Dios. Buhi pa. So relying on God's power is real courage. When we rely, when we depend on God's power, is real courage. Believers need virtue love, which comes from Bible doctrine, metabolized and circulating in our stream of consciousness. Magtuyok-tuyok na kana sa atong galamhan, sa atong pangisip, in the stream of our consciousness. Now, atong reviewhon kamay katong 3 spiritual skills. There are 3 spiritual skills, mga kahanas nga espirituhanon. Una nini maong pagkupisal, rebound. Atong hinganlan, admitihan ang atong mga saang nahimo, nabuhat, batok sa Dios. That's number 1. Ikaduha nga kahanas nga espirituhanon, mao ang Operation Z. Operation Z, ang buot pasabot niya na, ang doktrina ng imong nadungog, unya mo adto ka na sa imong left lobe, unya kung tuuhan na nimo, by faith na, imong tuhuan, through the feeling of the Holy Spirit, moambog ka na sa imong right lobe, mabalhin sa right lobe, ug mahimo ka ng epinosis, wisdom, o pinagigihapon sa imong pagtuo, nabalhin na ka na ngadto sa launching pad nga mao na kanay paggamit nimo sa pulong sa Dios ngadto sa kahimtangan sa atong kinabuhi ingon nga mga magtotoo. So mao kana ang Operation Z. Ang ikatulo mao ang paggamit nato, utilization sa napo ka solving or problem solving devices sa Dios. Nga gihatag itanyag niya ngari kanato nga mga magtotoo. So mao kanang ikato, paggamit na sa God's 10 problem solving devices. Og nasayo na kita unsa kining 10 problem solving devices. Og mao nga sound judgment comes from metabolized Bible doctrine applied by you, believer, in your life. Mao na kana ang sound judgment ang mo resulta niya na. It is only by circulating metabolized Bible doctrine in the stream of consciousness nga ang usa ka magtotoo mahimong unsa mananaog nga magtotoo, winner believer. Fulfilling the protocol plan of God requires spiritual courage. Nanginahanglan kini og kaisog nga espirituhanon. Spiritual courage pinagi sa paggamit sa atong mental attitude of doctrinal courage under pressure. Mao kini ang ingnon ta open secret nga gihatag sa Dios ngari kanato ingon nga iyang gasa. Grasya. The synonym of gasa is grasya. Gasa kini sa Dios, grasya kini sa Dios, kini nga atong ginatun-an dinhi karon. Now, atong batbaton pag-usap katong 1 John 4:18, there is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. No, kining buot pasabot niya. We love God, nagahigugma kita sa Dios with reciprocal love. Murag baos, mao ni sumbalik. Isumbalik nato ang gugma sa Dios nga rika nato ug atong sumbalik ngadto kaniya. We love God with reciprocal love because God's word says, diya sa 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. Nagahigugma ta kaniya tungod kay siya ang unang nagahigugma kanato. Mao kanang 1 John 4:19. So, okay, we have to rest. Kinahanglan nga kita mo pa
mopahimutang sa kanang pahulay. We have to rest on all of God's essence. Atong himuan og paglabas ang mga kinaiya sa Dios. Pilay kinaiya ang Dios? Napo ang ato nang natunan. Napo. 10 essence or essences of God or attributes. Number 1, sovereignty. Number 2, perfect righteousness. Hingpit nga pagkamatarong. By the way, ang sovereignty mo, siya ang magbubuot sa tanan. Siya ang may hingpit nga kabubuton sa tanan. Mo'y nagapalihok nining tanan. He is sovereignty. He is perfect righteousness. Hingpit nga pagkamatarong. Number 3, hingpit nga hustisya. Siya hingpit nga makiangayon. Way pihig-pihig ang Dios. Ikaupat, siya gugma. Hingpit ang iyang pagkagugma. In fact, siya ang tinubdan sa gugma. Ikalima, ang kinabuhing dayon, eternal life. Ikaunom, ang iyang pagka-omnipotente, ang iyang pagkalabawng makagagahom. Ikapito, mo ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan gyud ang iyang nasayran. Hingpit gud siya. Ang ikawalo, mao ang iyang pagka-omnipresente. Anaa siya sa tanang dapit. Way luna ning universo ning kalibutan nga wa siya diha. God is omnipresent. Tuwa siya sa Pilipinas, tuwa siya sa Asia, tuwa sa Europe, sa tanang dapit way suok nga wa diha ang Dios. Mao kanang ikwalo, ikasiyam, ang iyang pagka-immutable, ang pasabot sa immutable, ang iyang pagkadili na mausab. He is unchangeable. He cannot change. Na ay versikulo nga nagingon, I am God. I change not. Dili gid siya. He's the same yesterday, today, and forever. Wanay pagkausab ang Dios. Ang ikanapo, ang Dios hingpit nga kamatuoran. Veracity or truth. Mao kini ang napo ka-attributes sa Dios. So, kung kini atong masag-o ug ato kining katunan by heart, atong matugkad ang kinsa ug unsa ang Dios. Makailatag kinsa ug unsa siya ug unsa ang iyang plano sa atong kinabuhi. So that's why this is a challenge nga kitang mga magtutuo nangangahanglan og kanunay malahutayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios aron kita makailag dugang suod ang atong pag-ila sa Dios nga diin kita may relasyon na. So, if we love God, we know God. Dili ka man maghigugmag usa ka binuhat kung wa ka makaila niya, di ba? Sa human realm. Unsa man nimo paghigugmag usa ka tawo nga wa nimo mailhi? Gikinahanglan imong ilhon kinsa ug unsa siya. Once we have virtue love, we have no reason to fear. Wa na gyud tay wa na tay rason, wa na tay katarungan nga kita mahadlok pa. Thus, we have to saturate our mind with Bible doctrine. Atong lukpon, saturate our mind, atong panguna-una, uban sa pulong sa Dios. To renovate the mentality of our right lobe. Kay, ang tinuod, kitagong mga tao, we are bombarded by all kinds of information, labi na karong panahon na ang technology karon grabe na kayo, pagka-advance na ng social media, internet, tanan dihang unsa pang mga communication nga sa
pagtulbok lang nimo diha, tuwa na ang message sa una, mupada pagkagsuwat. Karon tulbok na lang diha sa messenger ug unsa na diha. So in other words, technology is so advanced now. Now, gibombardyuhan ning atong una-una. We are bombarded by all kinds of human viewpoint. Mga tawhanong mga panguna-una. Why wa gani so diha nga mga kamatuoran? Mao na nga ang punto dinhi, we have to renovate the mentality of our right lobe. Renovate, bag-uhon atong mao bitaw nag-iingon nga after salvation we have to be constant and consistent in taking in the post-salvation epistemological rehabilitation. Gikinahanglan ng rehab sa atong panguna-una. Saturate our mind with the Word of God, kamatuoran, o pulihan kining mga tawhanong mga nahuna, human viewpoint. Daghang mga tao karon labihang daghanag magkinaadman. Daghang mga nakatunan sa eskwelahan, sa universidad. Mga graduate na, undergraduate o graduate, doktor, unsa pa, master, tanan nga mga kinaadman na apan zero balance when it comes to the Word of God, the truth from the Word of God. Therefore, we have to saturate our mind with Bible doctrine. Kaya ang Bible doctrine is the mind of Christ, panghuna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Ayaw ka na kalimti. 1 Corinto 2:16 nagaingon diha nga we have the mind of Christ, huna-huna ni Kristo. Di amoy huna-huna sa Dios musud sa imong huna-huna. Ug mao na kanay imong huna-hunaon sa imong adlaw-adlaw panginabuhi. See? Now, by the way, we cannot do anything without using words or group of words, di ba? Kinahanglan ta og mga pulong o mga hugbong sa mga pulong. Pananglitan, ako ngang tagaag ehemplo. Sa wa pa kining atong Bible study karon mismo, nagunahuna nagbagibay ka nag mga pulong og hugpong sa mga pulong sa munahuna. Uy, maminaw ko sa Bible study sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kay naa diha ang akong makatunan nga mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Not necessarily ni Vic Balbido. Dili siya importante. Instrumento lang siya. Ang importante nga kung tutukan mao ang mensahe nga gida. Because the issue is, ang tinuod, the principle is, focus on the message, not on the messenger. It is the message, not the messenger. Kay kung tutukan lang nimo ang messenger, tao ra man siya, masalaypon man siya, kay naaman siya kinayang makasasa, wa kay makatunan. Kung mo sa kanay iyang imong tutukan, tutuki ang mensahe, ang gida nga unod sa mensahe. Therefore, we have to saturate our mind. So mo na, gabay-bay lagi kag mga pulong o mga hugpong sa mga pulong, maminaw kuno ko. Di ba mga pulong o mga group of words kanto? Ningsod sa imong nauna. O nahimong reality, nahimong tinuod sa imo ng pag-unsa. Pagpaminaw, karon. See? That's how it operates. Mao ka na ang design, God's design. Mao na nga, sa imo na karong pagtuon sa pulong sa Dios, ang huna-huna ni Kristo, musuod diya sa imong huna-huna, words of God. Ang mga pulong nga iyang gitudlo diha kanimo, ug mao ka na imong gamiton sa imong adlaw-adlaw nga kahimtangan o circumstances in life. Ug ang resulta ra ba sa imong paggamit niya ng mga pulong sa Dios, mao ka na'y maayong buhat ka ng madawat sa Dios. That is the
other kind of good. Kaya duha man ni kaklaseng good. Divine good o human good. Ang human good, resulta to sa imong tawhanong pangunahuna. Umubuhat ka niya na, resulta niya na human good. Di ka na madawat di na madawat sa Dios. Ang iyang madawat, mao ang iyahara. Gikan siya mga pulong, nisod sa imong huna-huna, o mo imong gamiton sa dawadlang panginabuhi, resulta, ang iyang buhat. Mao na madawat niya. Ug mao kanay bugtian niya, inigabot ni mo sa langit, gantihan ka sa imong nabuhat nga maayo nga iyaha. I hope na klaro nimo na. Therefore, we have to saturate our mind with Bible doctrine to renovate the mentality of our right lobe. Having fear, balik ta niya itong pagkadlukan, having fear is not only an insult to God, but it is blasphemous. Pasipala ka na sa Diyos. Since having fear is tantamount to making God a liar. You know what I mean? Having fear is not only an insult to God, but it is blasphemous. Since having fear is tantamount to making God a liar. Imong gihimong kanang unsa man liar sa Binisaya. Nga ikaw limod, ikaw nagatikas, a liar. Did you tell a lie? Mao ka nang pagpasabot? Ayaw mo ang liar ang Diyos. Dili mahimo, dili ka na may tabo. Mao nga, kung ikaw anaan ang imong kahadlok, then you're insulting God. Kay ang Diyos, dili man siya buot nga ikaw mahadlok. By the way, having fear or insisting to fear, kung ikaw mo insister gyud nga makaangkon ka o kasuko, then it is an indication that there is still lacking in your spiritual life. Di ba? Napay kakuwang sa imong espirituhanong pagkinabuhi. We still have a long way to go then. Yan ang bahina. If we give up, if we throw in the towel and not to keep moving in our spiritual life, we will end up being disciplined by God. Mao na labing klaro. Kaya nagtuman man ta, matinumanon man ta sa atong buot, then resulta ta. We are the product of our decision. Let us remember that when we have fear, that means we have no faith. It's either fear or faith. Mora ning duha. Gabanos-banos ni. Kahadlok ba o pagsalig ba? It's a matter of choice. A winner believer can equate living and dying. He can equate prosperity and adversity. A believer who is still afraid to die is an indication that he still had not reached spiritual adulthood of his spiritual life. Wa pa siya makadangat. Yan ang dapita. Death is the last thing in the world that should concern you, for you do not know the time, the manner of your death. Diba? So, mao ka na. But death for a believer need not be a concern for him because his life is in God's hands. Mao ka na isil-sil na to. Pulong ni sa Diyos. Prinsipyo ni sa pulong sa Diyos. Akong balikon, death for a believer need not be a concern for him because his life is in God's hands. Kinupta na ang iyang kinabuhi sa Diyos. You see, God respects our decision. Iyang gitahod ang atong kaugalingong kabubuton, atong desisyon. But once we understand that there is no reason for us to fear death because God is in charge of our life, then there is no fear of death that would bother a believer's life. Wana untay babag, dili na unta na babag kaning
kamatayon. Kung maghisgot ng kamatayon, dili na kaangay mahadlok. Kaya ang Diyos nagasulti nga, do not be concerned. Your life is in my hands. I'm holding you in my hands. See? Let's remember that God did not give us the spirit of fear. Ato naman ning gihisgutan, but of love, of power, and a sound mind. 2 Timothy 1:7. Also remember, this power, love, and sound mind, courage, kaisog, can only be acquired so diha sa operational divine dynasty, utilizing God's Word. Kaya ang atong paggamit sa pulong sa Dios anha ra mahitabo diha sa sud sa divine dynasty. Well, ang divine dynasty, by the way, daghan kining synonym. Divine dynasty or protocol plan of God or Christian way of life or love complex. Mao kini mga synonym. Daghan pa ang mga synonym niini. Panangbot pasabot, mao kana ang puloy-anan sa tanang mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Antiman it's in the mind. Because the Christian way of life, unsa? Is a mental attitude life. So, by the way, for a believer with doctrine, ikaw magtotoo nga naanay doktrina, naanay pulong sa Dios diha sa imong kalag, sa sulod nimo. Living and dying are just the same. Akong balikon. For a believer with doctrine, living and dying are just the same. Parihara na sila. For him, as Philippians says, dying is gain, profit. Diya, ito sa Philippians na. Philippians 1:21. For me to live is Christ, and to die is what? Gain, profit, ganansya. You see, fear of death destroys capacity for life. Mao ni makaguba. The believer who fears death is an indication that that believer is still in spiritual childhood. Nakapasa spiritual childhood. Timan nga kini stages ni. Sa imong pagka-bagong Kristohanon, nakapasa childhood stage, spiritual childhood, pagkabatanon. And then adulthood. And then hantod nga makabot nimo ang maturity na gyud. It is only in spiritual adulthood stage that a believer gets rid or suppresses the fear of death. Sa pagkabot na nimo niya ng spiritual adulthood, kaya adult ka naman, anha pa nimo mag-get rid, makanang malikayan o makalimtan o mapusgay nimo, masuppress nimo ang fear of death. Because fear is a big problem in life, di ba? And when fear rules our life perpetually, then we can never have capacity for life. Never. And capacity for life can only be achieved by a believer when he has attained the spiritual adulthood. Atong timan-ana, nga mao nga atong tumong to reach that stage, spiritual adulthood. Unsaon? Padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis kay mao kini ang God's design, God's device og iyang kining dibuho nga atong pagasundon. Now, when a believer is just fearful because he is carnal, he will have no capacity for life. Fear is the enemy of the protocol plan of God. Ngano man? Because the protocol plan of God is courage. Kaisog. See? The protocol plan of God is filled with courage, hope, joy, kalipay, capacity for life, prosperity, blessings, etc.
promotion pa o unsa pa. A believer who has Bible doctrine can equate prosperity with adversity. A strong or spiritual believer can stand alone. Makabarog ra siya sa iyang kaugalingon. Self-sustaining. He is never dependent on other people but only on God's Word. You know what I mean? In fear, there is insecurity. But God's Word says, He gives us power, love, and unsa? Kalipay, kalinaw. 2 Timothy 1:7, a sound mind. Mao kini ang atong matagamtaman. As a believer, ingon nga usa ka magtotoo, you cannot run your life by fear through the use of your emotion. You see, makita nimo, emosyon na ang nagadominate nimo. Dili ang imong huna-huna nga naa diha ang pulong sa Dios. We have said that fear is an emotional sin. Emotional sin kining fear. We should never be dominated by emotion since emotion has no unsa, why huna-huna. It has no thinking. Inomdom ka sa duha ka categories of emotions. First, normal emotion. Unsa man ning normal emotion? This normal emotion is when a believer responds to what is in his prefrontal lobe. Unsa na sa iyang hunahuna. Number 2, the abnormal emotion. Unsa man ning abnormal emotion? This is when a believer reacts to what is truth and what is in his prefrontal lobes. See? Mo-react ba? So in other words, abnormal emotion reacts. Whereas normal emotion, unsa, responds. Ana, diferensya. So, emotion should never be the basis of a believer's spiritual growth level. It is Bible doctrine. That is the basis. Mao kini atong kapasikaran o basis. Talking about emotions, fear is part of it. So fear is an emotion, okay? Remember the 3 spiritual skills? Spiritual self-esteem. Number 2, spiritual autonomy. Number 3, spiritual maturity. Ako malikon. The 3 spiritual skills, ang espirituhanong kahanas. Ang una, maong espirituhanon nga consider nimo sa imong kaugalingon nga unsa malig-on na kay kalinaw basta self-esteem imong self-worth ang buti pasabot. Number 2, spiritual autonomy. Independent ka na. Wa ka na mag-agad magsalig sa uban. You are now reaching spiritual autonomy. Ug ang ikatulo, maong spiritual maturity, ang imong pagkahamtong na espirituhanon. Hamtong. We have to achieve and acquire the above 3 spiritual skills by our spiritual momentum sa atong buylo, sa atong kinabuhing Kristohanon, inside, sud, sa operational divine dynasty. Okay? Kay kining atong divine dynasty nga gipahimuslan ning atong panahon sa simbahan, the church age, mao ni gingalang operational divine dynasty. Dito sa Old Testament, sa panahon pa ni Ginoong Jesucristo, sa buhi pa sa dinhi sa kalibutan, mao to gitawag og prototype divine dynasty. Ang iyahang gigamit ni Ginoong Jesucristo nga divine dynasty was prototype. Karon sa atong panahon sa simbahan, the church age, ginganlan na ni og operational divine dynasty. So I repeat, we have to achieve and acquire the 3 spiritual skills by our spiritual momentum sa atong pagbuylo. So diha sa operational divine dynasty, fulfilling the protocol plan of God. Pinagis pagtuman
sa protocol nga plano sa Dios. Your spiritual life is what you think. Kaya diha bitaw sa Proverbs, nagingon, what you think is what you are. Or you are what you think. Proverbs 23:7 kana. Proverbio 23, versikulo 7. What you think is what you are. Now, in another note, we are discussing here the sin of fear. Since fear is a mental attitude sin, and if it controls the emotion of the believer, kung kini mo na dumala sa usa ka magtotoo, that believer's spiritual life is devastated. Naguba. Atong timan na. Kung naa ka ng kahadlok gihapon, nga sala sa tubangan sa Dios, now, that believer's spiritual life is devastated. Emotion should not be used in meeting problems in life. Nakadungog ka niyan to? Emotion should not be used in meeting problems in life. Ayaw gamita ang imong pagbati. Gamita ang imong utok, brain, matud pas mga bata. When emotion takes over, doctrine is erased. Courage, ang kaisog, is claiming God's promises before problems come in life. See? Ang kaisog. Diha, ni mo sinati ang kaisog, pinagi sa imong pag-angkon, pag-claim sa mga saad sa Diyos. Una pang muabot kining problema. By the way, ako ang tagaan og laing definition sa plan of God. Maingon ta protocol plan of God. Gawas nga ang protocol plan of God is defined as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way nasamot ng pagka-wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao ka na description sa pulong sa protocol plan of God. Mao ka na ang plano sa Dios. Ug ako pag yung dugangan, the plan of God is a problem identifier. Sa ibot pasabot. Alinggat ka, maka-identify ka, matikod ka sa problema nga umaabot. A problem identifier. Ikaduha, it is a problem anticipator. Makauna ka. See? Anticipate is muuna ka, makauna ka. Unhani mo nga moabot ang suliran. Ang ikatulo, it is a problem preventor. Kung sabot pasabot sa preventor, mo'y makapahunong. It will prevent. Makababag. So, ang suliran nga umabot, mababagan. Yan ang plano sa Diyos. Ug ang ikaupat, kay identifier, anticipator, preventor, solver. It is a problem solver. Magasulbad ka na sa suliran, problema nga umaabot. Simaw ka na ang description sa protocol plan of God. So, courage therefore is claiming God's promises before problems come in life. Now, remember that when problems in life hit us, we are required to utilize God's word, God's promises, yung mga saad, in order to deal those problems and be victorious over those problems, which means what's what God will do to those problems. Imong tan-awon unsay buhaton sa Dios. Kay nainomdom ka ba sa faith rest technique? Faith rest technique, pagtuo nga nagdaog kapahulayan. Faith rest technique. Number 1, claim a promise. Ang kuna
ang pulong sa Dios, ang saad sa Dios. Ikaduha, think of what God can do to your problem. Una-una, tutuki unsay buhaton sa Dios sa imong suliran. Ang ikatulo, relax. Wa ka na ang kabalakan. Relax because you know God is in control. Mao ka na ang procedure, mga agenda ingnon ta sa unsa the faith rest technique. Busa mao kini ang budi pasabot nga kung moabot ng problema sa kinabuhi, gikinahanglan nato ang paggamit sa pulong sa Dios sa iyang mga saad aron ato kining maatubang, atong ma-confront ang problema and be victorious over those problems. Nga buot pasabot, relax. God is in control. But listen, be sure God's promises, His Word, are metabolized. Atong igaling. Buot pasabot sa atong pagtuon, moadto sa left lobe, o niya, atong tuuhan, atong dawaton, atong angkunon, then it becomes metabolized Bible doctrine o sa Griego nga pulong, epinosis. Mao ka ng wisdom nga imo nang maggamit sa imong adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga usa ka Kristohanon. Now, the antidote of fear is courage, derived from metabolized Bible doctrine used. Mao ka na antidote. Courage is thinking Bible doctrine under pressure. Courage is a mental attitude with metabolized Bible doctrine. Inomdom ka sa normal emotion. Normal emotion responds with Bible doctrine to any crisis in life. Abnormal emotion reacts to any crisis in life. Always remember, what we think is what we are. Dinhi una kita kutob sa atong paghisgot niini, ato kining ipadayon sa sunod natong panag-uban dining atong Bible study on YouTube. Magampo ta. The scripture declares, God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit here with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, Sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.